Mag-utan ta guys, natay ko ano, isda niya, gulay. Atong kamunggayan na nagbukal naman ang atong kuan, initubig aton na niilunod atong gulay para malata na na. Dungan na siya akong lunod. Kay ang akong gipalit kuan na lang sari-sari para makatipid ta kay aton ta sa tagsaon og kanang palit og gulay mahal man. Maning sari-sari kay nanatanan, kamunggay na lay ipuno. Mura nang lutua dungan tanan. Nasaglan din na nato piniritong isda. Sabaw na nga sustansya. Runda na to aning isda. Yan na nato ilunod ika lata-lata ani kay maghagpat ako sa kamunggay. Okay, nahuman naman taghagpat ato na niilunod ang atong isda. Ang lunod na ta og duha lang ka buok pang kuan nang niya ba. Kay kani ato ni isuwa pod ikaluto. Kay manang naipalat-palat nga. Luto naman dayon ato na ni dayon ilunod ang kamunggay. Ang luto naman iyahang gulay nalata naman. Ato na ni timplahan. Ato na ni ilunod ang malunggay. Timplahan din og asin. Ato da yung pukayon para makuan. Wala na yung asin. Mana na siya, luto na ang atong utan bisaya with isda. Mga unatan ninyo. Thank you for watching guys.